Sa Cagayan de Oro City, 14 anyos na babae na rescue atol sa kinasang bypass operation samtang suspetsadong drug pusher. Patay human kuno ni sukol sa pulis. Nakatutok si Clyde Macascas. Gikakurat pag-ayos sa kapulisan ang resulta sa ilang gimong drug bypass operation sa barangay Balulang sa Cagayan de Oro City. Human ilang naaktuhan ang 14 anyos nga batang babae nga maoy mismo ang nidunol sa droga ngadto sa pusher buyer nga pulis. Napalit sa Dalagita ang usa ka gamang pakete sa gituhang shabu gamit ang 1,000 pesos nga marked money. Dang girikisa na recover sa posisyon sa 14 anyos ang duha ka mga dagkong pakete sa gituhang shabu nga mobalor sa 136,000 pesos. Ginapalaw man na karon sa kapulisan ang ilang investigasyon. Sanglit posible kunong runner o gisugo lang ang Dalagita. Ibalhin usa ang kustodiya sa CSWD ang Dalagita. Hindi pa natin matukoy yung sino yung kasama niya. Pero siya yung nag-abot ng pera doon sa pusher buyer. Siya yung nag-abot ng drug sa pusher buyer. Samtang patay ang gidudahang tigpayhot o illegal nga droga. Human kuno misukol sa mga otoridad atol sa bypass operation sa Zone 3 Barangay Agusan. Nabantayan kuno sa suspect nga si Giovanni Nazareno, taga Barangay 35 nga usa ka operatiba sa kapulisan ng iyang katransaksyon. Busa ni hulbot kuno kini sa iyang kalibre 35 nga pusil, dayon nagpabuto. Apan na po sila na kini sa mga nidepensang operatiba. Dayon na rival sa Puerto Community Hospital ang maong suspect. Nakuhaan kini og duha ka pakete sa giduduhang shabu ug ang marked money. Sumala sa Police Station 6, taod-taod ang nilang gipanidan si Nazareno. Paymanon sa tumaging sunod, labi na silang bigit sa illegal nga droga, nga mabiya na sila sa maong bisyo ay ang atong kapulisan reliusyo patuman sa maong balaod nga Republic Act 9165. Ako si Clyde Macascas para sa One Mindanao.